Sa ngalan, samahan, ug sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaan ng kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa unahuna og sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, og sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, dabangi kami pagpangita sa imong bugtong bililhon.
mga butang nga bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug hunahuna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Gracia, ug sa mga pulo nga atua sa layo nga wala makadungog sa akong ngalan ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran. Ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem. Nag-ingon ang Ginoo, ihalad kamo nila nga rikanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, ang ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari ug mga Levita ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diyutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay kasiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug latoson ang tanan niyang gisakop ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kini gikan sa iyang amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kasiguhon sa iyang amahan. Kung kasiguhon kita, makasubo kini kanato na inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pangtunon, makaani sa kinabuhing matarong ug ganting malinawon. Busa ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluyan ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo manaa kaninyo. Manausap ganin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sumayaw ikaw, O Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, diyutay ra ba ang maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo sulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang Pangulo sa panimalay o sirhan niya ang pultahan. Unya tindog niya dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga mag-ingon, Sir, ablihi in taon ang pultahan. Utubag siya kaninyo, wala ako makahibalo kung taga diin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon ug miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung taga-diin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga daotan. Ilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon. Ini kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, nga sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas.
daghang mga tao nga mangabot gikan sa sidlakan o kasagpan o gikan sa amihanan o habagatan nga mutambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong na ulahi karon mahiuna ug ang daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Mga igsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag ka natong tanan, mga igsoon. Usahay, di naman siguro usahay, naabitaw tay tuo-tuo o naabitaw tay una-huna nga magpaduol tas pare kay aron matakdan ta. Kay sagrado kayo. Unya mudikit gyud sa pare kay masantos pud sila. Kung tunaw na to maigsoon, di gyud ni assurance nga kaning nagsutana mga balaan. Kami mismo mga pare dunay struggle, dunay pagpaningkamot aron mahimong balaan. Kay kining atong sinina, di gyud na assurance nga makasud ta sa langit. There should, sa English God, strive to enter the narrow gate. Strive. Paningkamot sa Cebuano. Pero kaning strive sa ang Grego nga word ani is agon or contest or struggle, no? Maningkamot. Kung naga ni struggle, meaning murag hardship or lisod kayo, no? Dili komportable ang struggle. Kaning pagpaningkamot sa ato, dali ra man kayo paningkamot lang ana, pero sa daom nga pagtan-aw unsa ng struggle, agon sa Grego, anang struggle kanang nagyog ka bitay murag sakit nga mabati sama sa mga atleta, no? Mga atleta kung gusto silang mahimong mananaog sa contest in the end, kinahanglan mo exercise gyud sila. Doon na gyud disiplina. Ang disiplina nga gikinahanglan nato isip mga tao. Kung doon na tay goal, kung atong tawag ning atong gilauman ang kaayuhan, ang kagawasan, ang kaluwasan sa Ginoo, kinahanglan mo maningkamot ta. Dili assurance nga nagsimba ta dinhi nga makasud na tas langit. Kinahanglan na agyoy disiplina o perseverance and the process of agonizing process or the agonizing way. Mag-agonize, mag-antos, padulong adto sa langit. Dili tungod kay nagpamisa mo sa basilika, dili tungod kay nagbrunda mo, dili tungod kay tag-as kayo inyong sayal, makasud na mo sa langit. Kining disiplina kinahanglan. No? Inyo bitong, ato bitong pamalandungan, kini bitong Singapore, mga igsoon. Di ba, mga pila ka tuig na nilabay, ingon nga ang Cebu is Singapore-like, no? Pero di gyud layo ra gyud kayo. Ano? Ay kanang Singapore, wa na siya ma-Singapore for just two nights. 60 years bayang struggle ana nila. Karon 1965, August 9, 1965, na-separate sila sa Malaysia. Unya nagsugod sila, struggle, no? Kay naagod sa kultura, naagod sila mga practices nga para naas lay goal nga mahiusa sila, no? Hantod karon 60 years from ago, nag-struggle sila, karon nindot na kayo. Disiplinado ang mga tao.
Ang mga 60 years old karon mo na sila yung mga bata kaniadto. Ang katong mga karaan, ang mga daan nga tao kaniadto, 1965, mo to'y nag-struggle, kinaaman sila kaugalingong pamatasan na, no? Nya kung usbo na nimo, kinahanglan yung disiplina. No? Nya kita din sa Pilipinas, mamanidako kayong pangutana. Gusto tag maayo ang atong ekonomiya, ang atong kahimtang diri sa Pilipinas, apan wa mo gud tay disiplina. Naaman siguro yung disiplinang uban, pero di gyud halos tanan nga no? Kay ang kaugalingon gitan-aw, no? Kana lang ganing atong pagpatuman anang dress code dinis basilika kadaghang mga batiko sa mga pari nga no man taon nga di na mi musimba diha oy. Kay namay dress code. Wa man sa di man pud lagi na assurance mag-dress code kanya ang imong kasing-kasing puno sa sala, di gyud na assurance nga makasud ka sa langit. No? Bisan palagi 5 ka buk brunda nimo, di gyud ka makasud sa langit kung wa kay disiplina o saman perseverance of faith. Ang atong pagtuo diha sa atong Ginoo mo'y makahatag natog kadasig. Sama ni Jesus, padulong siya sa Jerusalem, nagtudlo siya sa mga kalungsuran, sa kabanayan. Padulong siya sa Jerusalem. Sa unang pagbasa nato, ipadayag sa Ginoo dito sa iyang bukid, sa Jerusalem, ang iyang gugma, ang gugma nga makagagahom, ang gugma nga naigahom pagluwas. Ang kaluwasan sa Ginoo para sa tanang kanasuran, kadtong mga wa kadungog diha sa pagsangyaw sa maayong balita sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, madungog o muadto sa Jerusalem. Didto si Jesus mamatay. Diha ang kaluwasan. Atong paminahon mga igsoon ng Ebanghelyo, strive to enter the narrow gate. Ang pagsunod ni Kristo dili sayon. Gikinahanglan ang disiplina, gikinahanglan ang perseverance, ang paglahutay. Kay diha sa atong pagdisiplina, sa atong kaugalingon, sa pagsunod, sa maayo, lisod, o dili dali. Kay murag, ang daan, higpit kayo. Gamay kayo ang daan. Muna nga, kung gusto ta nga, nindot ang atong agianan, di ay to padulong ta sa impyerno, no? Unya ini kamatay nato, moadto ta sa ganghaan sa langit, unya mangayo tag manuktok ta didto. Unya sige migsimbas basilika. Nganong gisidad-an maning amo ang langit para namo, no? Unya diya sa gawa sa langit, sa ganghaan sa langit, magdangoy-ngoy ang tao nga di makasulod o magkagot ang iyang ngipon. Matud pas pilosopo, swerte ra ko pader kay wa naman ko'y ngipon, so di gyud ko magkagot. Kini kong pagkagot, ngasing of teeth, usama ni ka-idiom. Ang idiomatic expression is kalagot. Ang tao nga naglagot, magkagot ang ngipon. Like, na may experience sa exorcism, na ay mga demonyo, the spirit of anger. Usahay ang giyawaan, magkagot sa ngipon. Ini, kay naglagot. Kung dili man iro ang tingog, magkagot siya. No? Kay tungod sa kalagot. Moni ang sa atong Ebanghelyo, mga igsoon. In the end, naninguha ta na makasulod unta sa langit,
apan sukwahi kayo ang atong paninguha. Usahay nasaag ang atong mga tinguha, ang atong tinguha para sa mga butang nga lumalabay, dili langit nun. Una, musta man ang atong panginabuhi karon? Kumusta man ang atong adlaw-adlaw nga pagpaningkamot? Padulong ba sa langit o padulong sa kadautan? Dili na nako disiplinahon akong anak, oy kay perting paita, no? Tagaan lang nako cellphone para di magsamok-samok. Ora inig kadako niya, di na mo tuman nimo, no? Kay wa man nimo disiplinaha. Wala dako kayong problema karon. Naidaghang mga bata dili mga batan-on di na maminaw silang ginikanan kay tuas lang maminaw sa ilang mga gadgets. Kadako kayong problema. Dako kayong problema ngadto sa kadautan. Gusto mo gud tag komportable ra unta atong kinabuhi. Pero dinhi gud sa kalibutan di man wa man musaad si Kristo nga komportable. Musunod kita kaniya ngadto sa Jerusalem. Musulod kita ngadto sa ganghaan sa langit. Sundon pasanon ang atong cross. Mag-antos pudta. Ang pag-antos aron pag-usab sa atong kaugalingon. Pag-usab sa atong hunahuna, pag-usab sa atong pagbati, pag-usab sa atong tibuok nga pagkatao. Hinaot pa unta mga igsoon nga kining atong pagka-Kristiyano binunyagan mga Katoliko. Timailhan nga kita gitawag sa kaluwasan sa Dios. Kitang tanan maluwas kung diha sa atong pagpaningkamot, dunay disiplina, dunay pagsunod, pagpaminaw sa mga pulong ni Jesus. Hinaot pa unta mga igsoon nga dili sayang ning atong pagpaningkamot adlaw-adlaw kay kita naglaom nga makasud sa langit, makasud sa himaya sa atong Dios. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sama kang Pedro, makailaon ta kita kang Jesus ug musalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo sa atong ihalad uban sa pagtuo. Mutuaw kita, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunayng mahuna-hunaon sa ilang katungdanan sa mapaobsanon ug matuohong pag-alagad sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga gipanudlo sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kaugalingon ug musanong sa tawag sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo,
ngang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya ang among pag-ampo. Alang sa kabatan-unan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya ang among pag-ampo. Nga sila nga nag-anto sa trahedya sa naling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay og walay tagtungod nga mohipos kanila, makadangat sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatiya ang among pag-ampo. O Dios, nagahangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo. Padayuna ang pag-amping kanamo sa ingon magmatinud-anon kami kang Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasaw mo, halay ko, kalinaw mo, kalipay ko, ulong mo, sundon ko, ipakita ko. Dayon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Ang igsoon, pagampo kamura ng ako kang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaing panimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan, sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan,
nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Daihon ang nag-aari sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos, git ko Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong Espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo mipikas ug nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkauna mong liningpan ug matalinom gikan sa kalis ng pagtala kami, Ginoo, sa imong kamatayon hangtod nga ikaw Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, uban ni Jose nga among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyaw, ban kaniyaw, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunualawa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Mo mananging harian, ang laong mo kang himaya. Hangtod sa kahangturan, Ginoong Jesucristo, nagdun ka sa mga apostoles sang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ipakita ta ang paginigsunay. Cordero sa Diyos, na nagawag na sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagi kami sa Maigsoon kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Ginoo dili ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agakang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.